Mga igsuon, diri sa ebanghelyo karong adlaw, miingon ang atong Ginoo nga lisud daw alang sa usa ka dato nga makasulod sa langit. Mga igsuon, klaruhon nato ni, kay sa panahon ra ba ni Kristo, daghan siyang mga friends nga mga kwartahan. So unsay pasabot niya aning dato nga dili kasulod sa langit? Kabahin sa bayani nga si Muelmar Toto Magallanes. Usa kini ka 18 years old nga construction worker. Sa dihang miatake ang bagyong Undoy 2009, naluwas ni Muelmar ang 30 kabuok silingan og mga paryente. Ug ang katapusan niyang giluwas, usa ka mama ug ang baby nga naglutaw. Naluwas niya ang duha, pero subok pa malandungon si Toto namatay tungod sa kakapoy o posible na igo sa usa ka butang. Mga igsuon, tapuso nako akong pamalandong pinaagi sa pangutana nga ato palihog nga pamalandungan. Sa imong kinabuhi, unsa gyud ang imong gihatagan og dako kaayong importansya? Nga kana gyung imong gilabanan, gidepensaan nga willing nimong pakamatyan. Letter A, mga butang nga importante gyud og panglangit? Or letter B, mga butang nga lami nindot makadato pero makahatag ra og false security?